So kini ato ang challenge karon mo ni siya gitawag nga quiz challenge pero Bisaya version ta. Quiz challenge ma'am. Oh, kay para si Ernesto makatubag na jud. Makasabot sad siya. Oh, makasabot sad siya. Ma'am, kaya nagpatupi siya ma'am kay para babrayat ko no siya ma'am, nagpatupi siya ay. Tanawa ma'am, ang iyang tupi ma'am oh. Now, mura yung trabungko. Ma'am, bawal man si Santi ani mo kay. Ma'am ni suspect pero screaming ma'am. Oh, wala pa gali kuan. Wala pa gali krimen, mao ni suspect. Oh, sige. Bintaha gini taon ma'am na appeal ni kay di nagi ko suspect kini na. Ma'am, pwede ra mag-live-ban ma'am kinabungi ko ma'am. Ari sa baba nimo itabon ay mo rayban. Ana. Oh, ana. Ang karon nato ang kuan quiz challenge. Ang maka-answer ani akong premyuhan og 300 pesos. Dako na sa do. Dako na premium. Ready na tatong tagsa? Ready na ma'am. Unsay kalainan sa panganod og sa panty? Ha? Ano nabot naman ka ng kuha naman? Quiz challenge gani, pangutana gani ba? Unsay nangutana ko? Pagka usay Pagka, unsa ang pangutana? Ang pangutana, sa iyo mo simple kay na ma'am. Unsa may tubag nimo? Ang panganod, dili pwede hubuon. Pero ang panty, pwede hubuon. sayop. Ikaw, Ernesto. Next, Ernesto. Ako na sa ma'am. Answer kay ako pilian og kisay pinaka the best. Unsa ang panganod ma'am langit na ma'am? Panganod ba? Kanang magdagandagan ba? Ano ko na. Puti man ang panganod. Ernesto, unsa may kalainan sa panganod ug sa panty? Ang kalainan na ma'am. Ang panganod, tuwa man siya dito sa ibabaw. Naglutaw-lutaw man siya sa hangin. Ang panty, naawa di kay hubuon na to na kay tindutan ng panty. Pili ma'am kasi pinakalindot answer ha. Dalian ako. Ikaw, alimokoy. Unsa may explanation nimo sa unsay kalainan sa panganod ug sa panty? Ang kalainan sa panganod ug panty ma'am kay ang panganod ma'am naara sa babaw nagdagandagan. Ang panty kay nas kong utubangan. Kung akong hubuon mura sa kong utubanganod. Ikaw na isot. Biyogo sila. Ang ila explanation ba kanang tapaw ra kayo. Samot sa limoro. Sa to? Unsay kalainan sa panganod ug sa panty? Unsay kalainan sa panganod sa panty? Dako kay kalainan ma'am. Unsa may kalainan? Kay kung ang panganod ma'am, imong wahingon, panganod lang hapon. Pero ang panty imong wahingon, langit na! Langit na! Answer! 300 pesos! Langit kita rin langit. Ano malangit man ma'am? Ano na, inig sampak anak, makatilaw ka. Ay ma'am, sayop to ma'am. Espeso sakto to kuha mo sakto ma'am. Kaya ka lang, inigwahin ni mo ma'am. Igana panganod. Igwahin ni mo ana, di man langit makita. Libon. Wanay kuan, palimpyo. Sama na ako. Sunod. Agit kita. Sakto to. Sunod. Dotong tagso. Pilihan ra gyapon ni ma'am kasi mayo. Pilihan ra gyapon ako. Pinsay pinaka the best ang answer. Sige. Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ano binitaw na? Siya naman yung pangutana. Mamay naabot na bataan na. Kay ba man kugod nga mo na ampay pud nimo. Mau gani, unsa ta ganito ma'am? Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ay sus, dako kay diferensya ma'am. Kay ang ligid magtiktuyok na. Ang babae, muhayang naman na. Hindi naman na pwede yung tuyok. Sige, ikaw Ernesto. Unsay explanation nimo ana Ernesto? Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ma'am, og ako na pag ano na ma'am. Di jud ko sa ligid ma'am. Sa kalainan kani. Unsay kalainan? Ang kalainan ko sa ligid kay kanang ligid gahi man na. Ang babay? Ang babae hubo kay na kay. Ikaw na mo koy. Ma'am, Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? ang kalainan sa ligid ug sa babae ma'am. Ang ligid, mao'y mo tuyok-tuyok. Pero ang babae, ikay patuyokon. Ikaw na tayo isot. Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ma'am, ang kalainan sa ligid o sa babae dako kay diferensya. Unsa may diferensya? Kay ko ang ligid matulok, muhiyos. Pero ang babae matulok, muburot. Sa kong Explanation, ma'am. Grabe naman si ma'am. Di ba mo burot? Bias mo ni oy. Dili man ang wa man ningon sa ma'am. Unsay kalainan sa ligid kung mudagan. Wa man sa mudagan. Ligid naman og babae.